nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaogan. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balod, apan ang linggaso. Sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkaingi mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ikabalos ko mga padayi, ikabalos ko nimo. Introducing ang Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa
nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kadaugan o kalampusan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og proteksyon ug labos sa tanan, maayong panglawas, maayong panahon. Tungod sa iyang pagkamaayo mga kaigsunan nagmadaogon kita. Ako nagtuo nga kanunay mong gisuplayan sa Dios. Kay maunay ako mga pagampo nga kanunay ta nga ubanan ug proteksyonan ug suplayan sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ng Dios nga naghataw kada si kusog panahon nga kita manag-uban na usab sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Uban sa tanan nga mga kaigsuonan nga mga suking tigpaminaw, mga pinalangga nga mga suking tigpaminaw sa ato ang mga FM stations. Ilabi na sa mga FM station nga nag-hook up ni mong programa, I declare blessing right now in Jesus name. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pagpamati sa tanan to makiigsuonan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maingon man sa tanang mga opisyalis, sa tanang mga barangay, sa tanang lungsod, syudad sa nagalain nga mga area sa ato ang tibuok nasod nga Pilipinas. Mayong gabi, may pagiguban ug happy watching usab, happy listening sa ato mga kaigsuonan mga OFW. Ug sa tanan ato mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa ato ang Shiny FM 101.3 og Shiny FM 95.3. Dalaygon ng Dios para magpanalangin kanatong tanan sa ato nga pagsugod mga kaigsuonan sa ato nga programa, ato ning ablihan diha sa pagampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Akong gidasig nga matag-usa nga moadto kita sa pagampo, pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios ug ayaw kalimot sa pasalamat pagdaig sa iyang pagkamahayo. Magampo kita. Magampo ta mga kaigsuonan. Amahan na mo nga Dios nga kagagahom, nagpasalamat kami niining adlaw nga imo kaming giubanan, imo kaming gipanalanginan, imo kaming giproteksyonan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman, sa imong pagsuplay sa matag usa namo kinabuhi. Imo kaming gihatagan og kadaugan, imo kaming gihatagan kalampusan sa paggamit namo sa among kinabuhi. Sa tanan nga ani ini ikaw lamang ang Dios among gialagaran. Ikaw lamang ang Dios among gipasidunggan kay nagtudlo ka man kanamo nga unsa may among buhaton sa kalibutan. Unsa may buhaton namo sa among pagpuyo sa kalibutan, amo ning buhaton sa pagdaig pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga nining taknaa padayon na usab kang panalangin sa among kinabuhi. Pinaagi sa imuhang pakigsulti kanamo, diin maminaw na usab kami sa mga pulong nga among gikinahanglan, mga mensahe nga among gikinahanglan nga among makatunan sa among pag-alagad kanimo Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa matag-usa namo kasing-kasing, sa matag-usa namo nga igdulungog, din mabati namo kanunay ang imong presensya nga mo'y tuburan sa kalipay kalinaw nga mo'y gikinahanglan. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing lugar, nga naa karon sa ilaha nga Pinoy-anan, sa ilang trabahoan, sa ilang biyahe nga nagsunod din imong programa.
I declare blessing in Jesus name, in Jesus name. Pinasahing pabor Ginoo mo abot usab sa tanan nga ako mga kaigsuonan nga mitang opisalig kanimo mitug may alagad sa pamaagi sa imong mga pulong. I-bless Ginoo, sumala sa imong mga saad Ginoo. Amo kang pasalamatan tungod kay imong pulong dili man masak mapakyas. Amo kang gipasalamatan ngini imong programa padayon ka nagapamuhat di nang among kinabuhi padayon na align sa imong mga pulong. Nahimo kaming takos ug angayan sa pagdawat sa imong mga panalangin tungod kay imo kaming gitudluan kun unsaon pagkinabuhing matarong sa imong atubangan. Bless na usab ang mga kigsunan gikan sa mga kabataan, kabataonon nga mga hatunas mga hamtong nga kami mahimong madinawaton matinuhon sa imong mga pulong. Diin among giandam ang among kasing-kasing unahuna karon sa paghalad diha kanimo pinaagi sa pagpamati sa imong mga mensahe. I declare blessing right now in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Dalaygon ang Dios mga paday nagpanalangin kanatong tanan. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Iatubang ang mga kalisod, isa ko ba Mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardinte. Namatod pa niya kaganina nakita gyud mi. Pastor kantaha o niya tong tudluan ng mga bata. nabuhit ko, Ako siyang giingnan. mahadlok kay nakaginoo. Kato ng title ginikanan. Ako nang katahon mga kaigsuonan Ang pagdayo ang kantang ginikanan. ang Mayong gabi Brad Moses Cardinte. ko, Nga nano ka diri sa Kalugtugan, Sardinia, Malabuyok, Cebu. Uban sa imo mga kaubanan diha, imo mga igsuo, among mga mo kanang mga kaigsuonan nato diha nga malipayon. O tanan mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pagpanihapon, ang Dios magpanalangin. Inyong igsuon Pastor Gideon makikuban sa pila ka mga takna nga diin atong hisgutan ang pulong sa Ginoo. Diha sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa atong mga pinlanggag suking tigpaminaw gikan sa nagkalaing lugar, gikan sa nagkalaing nasod, I declare blessing in Jesus name. ang mga kalisod, Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Shirley Tumaudos. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Sasi Conde. Yamatot pa mayong gabi, Pastor padayon ko paampo ako bana og mga anak lalaki nga uhawon sila sa presensya sa pulong sa Ginoo. Ginoo ang igaba. Salamat sa atong buhing nga Dios, Sister Sasi, nga kita kag bulhaton nga madala nato kanunay sa pag-ampo ngadto sa Ginoo ang atong pamilya. Og tuohi nga ngadto ang mga pag-ampo gitubag sa Dios. Pasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdayik, ikabalos ko nimo. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Baho de la Cruz, Aileen. Og ako diyang ipangumusta no, maayong gabi sa mga De Villeres family, sa mga Dinoyo family. Og sa tanan na akong mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 diri sa ato ang FM stations. Nga nanon ka diri Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan sa mga suking tigpaminaw, mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shiny FM 95.3 nga nanon ka sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City. You're welcome. Kapalos ko mga panday. Mayong pagpamati, mayong pagpaminaw ni Lornali o ni Nida Naro. Mayong gabi, mayong pakiguban. Kay saya-saya nila sa itong programa nga pulong mo kinabuhi ka. Pwede rin yun mga mo request, mo greet, mo pa-shout out sa ato ang mga kaigsunan. O kaha, pwede rin yun kaayo mangutana mahitungod sa pulong sa Dios ilabi na sa ato ang paghahisgutan ka. Si Renan Aguilar, maayong gabi Pastor, maayong gabi Brother Renan, o maayong gabi ni Inang Ubares, o maayong gabi ni
Nida matud pa. Maayong gabi Pastor Gideon. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban ni Juliando Mateo. Salamat Pastor sa pulong sa Ginoo. Nakapaminaw na pod mi sa mensahe sa Dios. Ang atorong hisgutan nga mga pulong sa Ginoo naghisgot ni og pag-alagad. Importante gyud ni mga kaigsunan kining pulong pag-alagad. O niya ako ning gihimo nga part 1, part 2, part 3 ngadto na sa part 4 og ngadto na sa part 5. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Hey, saya-saya ng buhay. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Jose Campolio. Good evening Pastor, salamat sa Ginoo. Maghapon nga gihayag niya kanako. Okay, salamat kaayo sa pagpaminaw pagiguban ni Brother Efrain Haver Carmelotes. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ni Bing Dandan. Hi Bing. Hello. Maayong pagiguban ni Pastor Onde Arcila Herona. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi may pagiguban ni Inang Obaris. Evening musta? Keep safe uban imo pa family. Salamat makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Nanata karon mga kaigsuonan sa Roma kapitulo 12. Unya ako ning gi verse to verse mga kaigsuonan. Dunay diskusyon nato nga duha ka bersikulo, tulo ka bersikulo og ako ning gi part 1, gi part 2 ngadto na sa part 5. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Jovelyn Rosido og ni Ruben Veloso Arosina. Good evening Pastor og sa tanang nagtan-aw sa imong programa Dalaygo ng Dios. Alang sa atong mga suking tigpaminaw sa Shine FM 101.3 og sa 95.3 ako kamong gidasig sa hatod og mga mensahe pinaagi sa ato ang pinaagi sa inyong pagbisita sa atong FB account. Pwede ra gyud ninyo nga ablihan inyong FB account og i-search sa inyong FB ang pulong mo kinabuhi ko. Unya mauna na inyong madunggan og mauna na inyong makit-an diri sa ato ang panag-uwan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Naomi Piano Caranel. Good evening Pastor Gideon Wansing from Bulacan. Salamat sang mga buhing pulong sang Ginoo. Wow, si Agnes Rayong Fante. God bless you Pastor. Salamat sa inspirations makalahutay jud tataman pagbalik sa Ginoo. Mao gyud ako ang mga pag-ampo nga ikaw ug ako kitang tanan nga nagtuog nag-alagad sa Ginoo makalahutay ta. Usa sa mga pamaagi nga gipakita sa Ginoo kinahanglan magpaubos ra gyud ta. Kay ang magpaubos ipataas. Mayong pagiguban ni Ruth Grace. Mayong gabi Ma'am Ruth. Si Rose Bercasio, maayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin. Mayong pakiguban ni Pastor matod pa ni Jeanbert Love. Okay. Jeanbert Love. Okay, awit magalangit is singgit ang mga pagkain katos Ginoo. Gika ni Jeanbert Love, Pastor, na naginip ako noon 70 yan. Og mga alas 4 sa kadlawon. Ang panaginip ko dito daw sa Saudi, pero na daw tubig pagkatapos nawala na ang tubig. Mga kahoy na daw ang kapalit. Anong ibig sabihin yan, Pastor? Salamat po. God bless you always. Ang tubig naghisgot na sa pulong sa Diyos. Ang kahoy
naghisgot na sa imuhang nasabdan o sa imuhang kanang nakuha diha sa pulong sa Ginoo, o ang imuhang kanang imuhang nasabdan sa pulong sa Ginoo kinahanglan imo gyud nang buhaton, imo nang himuon, kay ang kahoy nga kauban sa tubig naghisgot na sa imuhang na kanabitang nasakpan nimo nga mga mensahe gikan sa Dios nga kinahanglan imo nang buhaton, kaysa diha nga imo nang buhaton mamunga gyud na. Importante sa imuhang kinabuhi, Jean Bert Love, ang imuhang pagtuo sa mga pulong sa Ginoo imo gyud nang ipakita ngadto sa Ginoo diha sa buhat, dili sa sulti lamang. Kinahanglan og siguruha nga kanang kahoy nga imuhang nadamguhan og nakit-an sa imong damgo mamunga gyud na. Og nindot kayo ang mensahe sa imuhang damgo tungod kay nagsugod na siyag tubig unya kahoy naghisgot na sa mensahe ni Lord nga angay nimo hang buhaton, angay nimo nga i-apply aron kana mamunga, kay dili ba gyud mamunga ang pulong kung dili nato buhaton. Kung dunay mga pulong nga imong nasabtan diha sa balaang kasulatan, ang pulong nga gipasabot sa Dios maoy kikinahanglan nga imong siguruhon nga maunay imong nasabtan og imo nang i-apply samtang napakas kalibutan. Hinumdumi mamunga gyud na og gantihan kas Ginoo, kay ang bunga nga gipangita sa Ginoo diha mag-agad ang ganti, diha tan-awon sa Dios ang imuhang mga bunga. Importante gyud ang imuhang pagtuo kanang gipakita nimo sa Ginoo diha sa mga buhat. Mayong nga pagiguban, mayong pagpaminaw ni Renel Idolinggoy. Good evening Pastor Gideon Candelario ug sa tanang viewers. Si Jean Alfinci de la Serna. Good evening Pastor watching from Davao City. Jean de la Serna, request kong song Pastor Pagdaig nga tinod anay. Okay, ako ang tanawon diri ang awit nga Pagdaig nga tinod anay. Pagiguban maayo nga pagpaminaw ni Juliando Mateo, matud pa dili ka bayran. Okay, ako nang ipasod ang awit makalangit diri mga kaigsuonan nga Pagdaig nga tinod anay. Okay, mayong gabi, mayong nga pagiguban, mayong nga pagpaminaw ni Daniel P. Uga. Mayong gabi, Pastor, naglantaw ko din sa Talagak Bukidnon. Request ko kanta mukupot, mukupti ako. Salamat kayo sa inyo pag-request.
Si Nicanor Sodaria, mayong gabi Pastor Gideon, maulanon nga kagabion diri sa San Francisco, Agusan del Sur. Pagkanindutan no, nanagyon mo'y ulan diha, diri tulo taligsik pa man. Ang uban nagatang-atang para makadaro na gyon. Kay dili man pun madaro ang yuta nga perti man pun padaw ang leki. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban ni Nancy Udanza. Good evening, salamat sa Ginoo, God bless. Si Agnes Rayonfante, mayong pakiguban matod pa dinhi. Mayong gabi Pastor Gideon. God bless sa tanan na minaw pulong sa Ginoo. Dalaygon ang buhi nga Dios. Si Sister Maricel Henriksen, good evening Pastor og sa tanang mga viewers. Mayong gabi, mayong hapon diha sa Sweden. Kumusta Sister Maricel? Si Charlie Tumaudos matod pa, pa-shout out ko Pastor sa ako mga igsoon, pamangkin og sa tanan nako mga higala, personal og sa social media no. Ang Ginoo magapanalangin natong tanan. God is good all the time. Pastor, pwede request og kanta gak sa ako. Awit pagkalangit mga kaigsuonan, ako nga tagaan og pagtaga, dili ka bayran diri lamang sa ato nga panag-uban. Ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Akong gidasing matagusan sa pag-share ni ini ato nga programa. Ilabi na sa ato rong hisgutan may tungod sa pag-alagad. Roma Kapitulo 12 ug ato nang pisipisahon pag-ayo kay kining pag-alagad kapila na ni iwali, kapila na ni hisguti lamang sa patahon nga iwali ni daghan kay mga presko nga mga mensahe, bag-o kayo nga mga mensahe nga angay natong madunggan o makatunan sa atong panagtuman. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagpamati ni Baho de la Cruz Aileen, paampo ko pastors, makakita ko glaing trabaho nga pinaagi sa tarong nga paagi. Paampo ko sa kaayuhan sa akong mga anak ug sa akong bana na mabalik sa tiilan sa Ginoo. Kino si Baho de la Cruz Aileen nag pre-request alang sa tubong mga kaigsuonan nga kana bitaw nga na sila hiyas o gasa sa pagtabang pagpasod og mga trabaho, labi na gyud sa atong mga suki pong mga tigpaminaw na atay mga kaigsuon nga igsuon sad nga tigsunod og tigpaminaw igsuon nato dire og classmate nato sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga makatabang gyud siya sa pagpasod sad ilabi na sa kuan kana bitaw nga trabaho. Pwede ra gyud kaayo ato siyang ma-message. Si salamat kaayo ni Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon watching from Davao. God bless you always uban sa tibok pamilya. Ug maayo nga pakiguban ni Emeline Valizer ug maayo nga pakiguban ni Inwell G. Pausto. Request ko og nahinluan ka ba. Okay, salamat kaayo sa inyong mga awit nga gi-request. Naminaw mi sa imuha pastor diri sa among lugar sa Sarangani province, Nidanaro, Tamba. Mayong gabi ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, mayong gabi ug mayong pakiguban usab matud pa diri ni Prince Bindolo. Mayong gabi pastor, upod sa imong pamilya nagtan-aw sa imong live. Karon pastor, salamat sa sa pulong sa Ginoo nga pirmi nako mabati sa imong wali ug makadugang o kadasig sa akong pag-alagad sa Ginoo. Wow, salamat sa atong buhi nga Dios no. Mayong gabi, mayong pakiuban, matud pa, love you Bibi Asap, gikan ni Sister Maricel Henriksen. Salamat kaayo ug ako ang salamatan ng Dios bisan ko nga akong anak diri sa Pikas ug sa kanabitaw Pikas po diri nga liog ni hubag. Dili man siya kayo magreklamo o niya sa amo ang kuan gyud murag sa gibayuok siya kay kana sobra siguro sa kainit o niya sa pagpangalsak at kay usahay makitaan man ako ni mga bata nako nga
paghakot na mo mga bato para amo ang gamiton sa Shine FM paglingi na ko baka kadagko ang masol mga bato nga ilang ipangalsa kumanto nga iko nga ayo good town pod dalag mga dagko unya ako silang ipapahaway kay kuan man parte dagkoan na putong ilang bato nga ilang gialsa kay maulagi na unsay makit-an nila sa ilang amahan mausay ilang buhaton bilis kahit mga ginikanan nga makit-an ta sa ato ang mga anak nga naghago ta sa trabaho sa Ginoo awit makalangit kopte ako. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Prince Bendolo. Request ko kanta Pastor Inspiration. Kasalamat Pastor, God bless upod sa imong pamilya. Okay, ako ang pangitaon dire ha ang inyong mga request. Ibati ko ang kasubok kabalaka. Ibati ko nga si Jesus gikinahanglan ka. Bukti ako, bukti ako, bukti ako, bukti ako, bukti ako, may mangit-ngit nga kalimut. Mayo nga pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay Pastor, paampuan ko si Dar nga diri sa na-assign sa DSB nga ila jud matrabaho ang tama. Okay, ako nanda doon sa mga pag-ampo. Si Gina Kamahalan Lahutay, request ugsong Pastor Lahutay, salamat. Si Brother Moses Cardinte, kaganina nakita may mga kaigsunan ni Hangyo gid sa samtang nagpalit og tubig, ning duol gid sa nako sa Brad. Kantaha ni atong imuhang kanta, katong kanta bang tudlo ang mga bata. Isa kantahaw niya to ikong ginikanan ang title ato sa imo to ing compose kung salamat sa Ginoo nga naghatag ang Dios og hiya sa paggama og mga awit makalangit alang natong tanan. Ako nang katahon Brother Moses Cardinte nga nanong kadiri sa Kalugtugan de oras sa ato ang FM station 101.3 og maayong gabi kaninyong tanan sa imo mga kauban ug matud pa sa Ilonggo kag upod mo subong. Maayong pagkikuban, maayong pagpamati ni Nancy Utaza, kay maayong pagpaminaw ni Sigara Berto, galaygon ang Dios magpanalangin. Matod pa ni Sigara, good evening Pastor watching from Japan. Request ko kanta Pastor Kinabuhing Bag-o. Greet ay ko sa akong asawa Pastor diha sa Toledo nga si Mariluna Sigara o sa akong mga anak. Kumusta ka diha sa Japan? Brother Wilberto, kumusta mo diha? O kumusta imong pamilya? O ako nagtuo nga kanunay mong ubanan o panalanginan sa Dios. Si Husilin, maayong gabi Pastor Gideon sa tanang tigpaminaw ni ining mga pulong mo kinabuhi ko. O maayong pagpaminaw, maayo daing pagtumbaya sa ato ang mga kaubanan dire labi na ni Madeline Tamayo og ni Yinien og ni Wilson Dinoyo. Maayong gabi, maayong pagikuban. Si Evelyn Sirapin, maayong gabi og maayong pagiguban ni Mercy Yubas Carrion og si Rina Tada. Maayong gabi Pastor, pwede ko paampo unta maayo ang result sa akong medical. Ayo kabalaka ang medical nimo ang resulta. Maayo kayo. Sa ngalan sa Ginoo ay declare nga maayo ang resulta sa imong medical. Si Vicky si Macon watching from Cagayan de Oro City. God bless. Si Joy Marie magpa-pre-request pod ko sa paampo ako pag umangkon nga iyang gipati. Kisa may ngalan sa imong pag-umangkon. Mayong pakiguban nalaygon ang Dios awit makalangit gaksa ako diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Paminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM,
pagpamati ni Puibi Bera Barido Alboro. Maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong familia. From Panabo, Davao del Norte. Salamat sa pulong sa Ginoo nga amo na sa madunggan nga makahatag ka namo kadasi. Wow, salamat kayong Dios magpanalangin. Si Jocelyn Matukol Fernandez, gabi Pastor watching here in Kuwait. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Kumusta mo Dias Kuwait? Unya paki-share sa ato nga programa. I declare blessing. Maayong nga pakiguban ni Dimple Escartin. Maayong gabi Sister Dimple. Ug maayong gabi maayong gabi ni Sister Maricel. Ug katong imong kauban Sister si katong ginganlan nimo Finky. Maayong gabi ninyo diha. Ipangumusta ko. Kumusta? Ug salamat nga ang Dios magauban. Si Vicky si Makon request ko kanta Pastor someday we will be in heaven. Mga hiragog sorry mga kaigsonan sa mga English nga kanta. Kung arita sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko nga masud sa ato ang FB account sa page kahayag ni pulong mo kinabuhi ko. Mga igsoon dili na ko mapatukar ang mga in English gawas lamang sa ato ang FM station. Si Alonso Cota, maayong gabi Pastor. Matud pa. God bless sa imuhang ministry Pastor para daghang makabaton o kaluwasan diha sa Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. Wow. Salamat kaayo Brother Alonso Cota og House of Worship Danao Church. Wow, kumusta mo diha? Matod pa maayong gabi Pastor Gideon Watsinger in Bindoy. Okay, Bindoy. God bless ni ining maong programa. Salamat ang Dios magpanalangin diha sa inyong pagpuyo diha sa Bindoy. Si Usilin Matukol matod pa request ko kanta Pastor bubui ko sa dihog mo. Ako ning andamon ha ang awit magalangit nga bubui ko sa dihog mo. Laing kong itinguha ang saad mo maangkon ko sa luma mo. O Diyos kaksa ako nangandoy ko nga dason mo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Vince GL gikan sa Malungon, taga Malungon. Si Wilma Crescencio, mayong gabi yung ni Rochelle Gabas Singgit. Si Sister Rose Datuon yo, mayong gabi awit makalangit nga gi-request dito sa cross. Si Ilse Aradaza, mayong gabi og si Alex Ganso, mayong gabi Pastor Wansing from Sierra Eunice Bohol. Si Rimilito Kayuga, maayong gabi Pastor request kog hangtod may kinabuhi. Salamat kaay sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin unya ako pag yung gidasig no ang matagusa nga ato ning i-share sa ato ang mga kaila. Paki-share naman sa inyong mga kaila og sa inyong pamilya. Og ang Dios nakakita sa inyong pagbuhat niini og ang Dios magpanalangin magkanti sumala sa iyang saad. Matod pa ni Sister Maricel. Di Police Cartin always welcome dai. Salamat po sa permi pagtag nako. Wow, no? Si Alex Gonzaga awit magalangit, si tatay og si nanay. Si nanay og si tatay or tatay og si nanay. Maayong gabi ini Samuel Salapi, maayong gabi Pastor request ko kanta song Ikaw ang Kusog. Gikan sa Bye Bye Liti. Kumusta mo dias Bye Bye Liti? Si MG Espina, maayong gabi si Gia Mukalay, maayong nga pagiguban. Matod pa ni Vicky si Makon, gipangka mo ako. Si Jerwin Limpahan Badoy, kumusta Pastor? Good evening, God bless. Salamat sa Ginoo Pastor Jerwin, okay ra gyud mi. Ang Dios nag-uban namo ug ang Dios nagtagpo ug nagatiman sa tanan nga gikinahanglan ilabi na sa mga buluhaton, ilabi na sa mga kalihukan sa mga buluhaton alang sa kaymayan sa atong Dios. Si Elsie Irazada, paampo ko Pastor sa ako ang pagbiyahe karong April 28 pohon adto sa Negros Oriental atin ko og funeral sa ako ang ninong. Ang Dios magauban kanimo ug ang Dios magabantay magapanalipod sa imong biyahe.
Si John Cross, good evening Pas, nga ngayo ta ko advice pastor ug patabang sad ko og pre ani ako live-in partner nga musugot nga magpakasal na nako kay murag wala man gyud sa iyaha plano nga pakaslan ko pas bisan huwis silang unta. Ngutana sad ko pastor, if legal ba sa balao Lord ni Lord ang kasal sa huwis? Salamat pastor. Ang kasal sa gobyerno or ang kasal sa huwis, sa mayor o sa abogado, kumo kay giaprobahan nas ato ang nasod, legal na atubangan sa Ginoo. Lamang ang authority sa pag-bless sa usa ka magtiayon naa sa mga alagad sa Ginoo. Ang imong buhaton mauni kay naa man koy mga gawa sa abogado o mayor nga nangalagad sa Dios. Doon na sila'y authority sa pag-bless, sa pagpanalangin sa nagminyo or kanang giminyo. Ang akong ik-advise mauni kung magpakasal mo sa mayor, human sa kasal kinahanglan na amoy inviton nga pastor nga maoy mo bless ninyo. I-bless mo, kinahanglan ideklaral ang blessing sa alagad sa Ginoo sa inyong kaminyoon. Anak lang kasimple, na anak lang kasayon ang pamaagi aron ang Dios magpanalangin sa inyong pagtuyo. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpamina ni Lorimin if Kanopin. Good evening pastor, pwede request pastor kanta Makalangit Kristohanong in love. Muraga in love no. Si May Medalyo, mayong gabi Lahutay. Matod pa evening pastor watching from Davao City, request ko og song Lahutay. Si Pinky to pastor, Pinky, di man ito mao ako ang gilitok kanina no. Si Pinky to pastor nag-work na siya. So good. Okay. Si Gigi Dinoyo BE pastor, musta mo diha? Okay ra gyud gaw Gigi. Kamusta po ka diha? Pingan kas Ginoo. Si Alonso Kota pastor, pa-shout out ko sa municipal of Tibuli, South Cotabato. Mayong gabi may pakiguban sa tuwag Kingsonan des Tibuli, South Cotabato. Si Luhano Holanio, mayong gabi pastor og sa tanang mga listener sa pulong mo kinaboy ka request ko kanta ani ako. Awit Makalangit nga gi-request dire sa atong nga programa Inspirasyon. Dire lang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay sa paningkamot Adunay kadaugan. inspirasyon, walay laing himon gawas pagduol kang isos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Walay laing kinabuhi, walay laing kamatuoran gawas lamang sa atong Ginoong Hesus. Kung naa si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, naa kay kinabuhi, naa kay kamatuoran, o ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Mayong pagiguban ni Alvin Torion Villanosa. Good evening Pastor Gideon Candelario. Kidalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, makadungog na sadmi sa pulong sa Ginoo. Si Rose Binara Villarin, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo Pastor, nagigamit kaniya alang sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Janet Barliso or Barliso, wasing Qatar, maayong hapon Pastor, request ko og song kaksa imuhang kanta. Okay, ako na ning pa tukat ka ganina, pero ako na ning kantahon gamit ang gitara. Maayong nga pakiguban ni Alvin Torion dito sa Cross. Okay, ako ning kantahon ha. Aniya, ako ning damon ang uban nga gi-request dere.
sa karon di kinahanglan ng Oras sa ato nga programa alas 8:23. isalkwat. Humaniining inspirasyon ako ng kantahon ng gipang request nga mga awit magkalangit nga ato ang nakompos diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Nga dito sa langit tinud nga kalipay ang pagduol kang Isos. Mayong gabi Inspirasyon ka sa matod pa diri Chinbert ato pa tumawag ka. ang mga pulong mo iwag sa dalan ko walay laing kamatuuran walay laing kinabuhi gawas kanimo gawas kanimo Uy ko sa dihong mo Ginoo sa panahon nga gamiton mo ako ikaw lamang o Diyos ang ikinahanglan ko kung wala ka wala gayud ako. Uy ko sa dihog mo Ginoo sa panahon nga gamiton mo ako ikaw lamang o Diyos ang ikinahanglan ko kung wala ka wala gayud ako. Tungkol sa dihong mo nagadaog ako tungkol sa dihong mo nagalabang ako tungkol sa dihong mo nagmalang puso ako bubuhi ko sa dihong mo Ginoo tungkol sa dihong mo nakadaog ako tungkol sa dihong mo nakalabang ako tungkol sa dihong mo nagbalang puso ako bubuhi ko sa dihong mo Ginoo. Mayong gabi mayong pagpaminaw ni Arnel Tijano. Maayong gabi Pastor Wasing from Cebu City request ko katang binite. Og si Inwil G Pausto, good evening Pastor Wasing from Pinukawan, Tayasan, Negros Occidental. Request ko song Balaang Syudad. Okay. Salamat kayo sa inyong pag-share no sa atong programa. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanito. Sa dihong mo nagadaog ako tungkol sa dihong mo nakalabang ako. Mayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Jocelyn. Matod pa shout out Pastor diha sa akong pamilya. Si Oliger sa Binliw, Ubay, Bohol. Salamat Pastor. Tungkol sa dihong mo nakadaog Oras sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko alas 8:27 na sa kagabi. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. nagbalang puso ako bubuhi ko sa dihong mo Ginoo
katahon mga kaigsuonan ang gi-request diri dito sa cross, lahutay si nanay o si tatay o kinabuhing bago. Awit makalangit dito sa cross. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalagan, kay ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalaga, kay ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nakahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit,
Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko. Lahutay lang sa pagpangalagad. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyo pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay ka siya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay.
si nanay dugay nas pagtuo. Apan kinabuhi wala gid mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magtutil. Sila ang karnero nga gikuto, malibot pa, nanakas ang sungay, lakip ang balhibok. Mulay ulot, sa simbaway ka na, sa ampok muluya, kay lintuan lagi sa dagkong problema. Budol rabag pastor, o pastor, tambag, sa Biblia, hala basahi, sa sahi pa, aron may mata, ang Kristohano nakatulog pa. Pastor kami kaloy ayaw in town kami ika kay kon amo pang maagwanta magsimba-simba kami panagsa. Ganong iniyo kong hadlokon individual baya ang salvation. Kay kon dili ko kamo badlongon, dili usab kamo makakaton. Si tatay si nanay dugay nas pagtuo. Apan kinabuhi wala gid mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magtutil. Ulabo pa, sila ang karnero nga gikuto. Uyon lang sa kalibutan, nadakas ang sungay, laki ang balibong. Sa simbaway ka na, sa ampok luya, nilintuan lagi sa dagkong problema. Tambag pag mga pastor, oh pastor, tambagi sa Biblia, hala basahi pa, aron mahikmata, ang Kristohano nakatulog pa. Pastor kami kaloy ayaw tawid, ayaw intaon kami gumba kay kon amo pang magwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong iniyo kong banat po pastor, individual baya ang salvation. Tinuod na oy, kay kun kamo dili badlungon, sa inferno kamo pagsunugo. Kay kun kamo dili ikon, dili usab kamo makakaton. Matod pa ni Brother Moses Cardinte, pastor, kantaha pod unya tong mga bata batudluan kay maayo to. Brother Moses Cardinte, maayong pagpaminaw, maayong gabi ini mo diha. Ako gyud ning kantahon ning imong request. Ginikanan dirilas atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw gini kana bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw gini kana bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang ayong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo tagoe, kaugmaunila, naas pagdumalay, kau ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon ang agyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa alpa undangan, aron makataro,
pag-ispoila ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainampuon, bulong sa Dios itigan. Kay wag kas Pinoy anan, ikaw magmainampingon. Kay ikaw ilang panag-ingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulan, ikaw gini kanan. Bata mo tudloi, bata mo kiyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo kiyahi tudloi, pamatasan. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan. Iniksod ko sa kalangitan, mga bulan og kabituunan. Talaygon ng Dios mga kaigsuonan nga padayon nagpanalangin sa matag usa. Adto na ta sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Ug ato nga hatagan gyud og panahon ang pagpaminaw pagmati sa pulong sa Ginoo. Padayon ta nga nakig-uban sa Shiny FM 101.3 nga nanukad diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu, ug sa 95.3 sa Balok, Santo Niño, sakop sa Tanhay City, Negros Oriental. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Wala yarang makatubong sa gugma mo. Ako nagtuo do na mo'y Biblia diha mga kaigsuonan. Kang Biblia mao ni giya nato sa atong pagkuyos kalibutan. Dili gyud mausab ang atong batasan o kinaiya kung wa pa gyud ta masayod sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran makaplagan lamang diha sa balaang kasulatan. Kung ikaw ug ako dunay panahon gyud sa pulong sa Ginoo, mahimo kang maayong amahan sa imong mga anak. Mahimo kang maayong abana sa imong asawa. Kung ikaw ug ako dunay panahon sa pulong sa Ginoo sa pagkat-on o pagdawat niini, mahimo kang maayong inahan sa imong mga anak. Mahimo kang maayong asawa sa imong bana, ug mahimo kang maayong ginikanan, ug mahimo kang maayong anak sa imong mga ginikanan, ug mahimo kang maayong igsoon sa imong mga igsoon. Kay ang pulong sa Dios labaw sa tanan, tudluan ta kung unsaon pagkidabuhing matarong atubangan sa Dios, atubangan sa mga tao. Ang pulong sa Dios mo'y nag-usab sa akong kinabuhi, mo'y nag-usab sa dagan sa akong panghuna-una, dagan sa akong pagbati, but ipasabot sa tinuod nga kinabuhi na aragyod sa pulong sa Ginoo. Kung gusto ka nga malipayon ka, kanang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, ang imo ra gyung buhaton maura gyud ang paghatag og panahon sa pagpamati, pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagtuman ini. Kay sa panahon nga imo ning buhaton, ang Dios mo bisita kanimo, ang Dios mo kuyog kanimo,
ang Dios mo uban kanimo bisan asa ka ug kanunay siyang mutabang kanimo mutagbo sa tanan nimong gikinahanglan mohinungdan bation nimo ang pagkakontento sa mga butang sa kalibutan. Kay labaw sa tanan ang presensya sa Dios huway makalabaw niini. Labaw kini sa tanang butang nga giisip sa tao nga mao importante apan dili daytoy makatabang. Hinumdumi moabot ang panahon sa kinabuhi sa tao ang kwarta dili na gyud na mapuslan. Dili na makaluwas ang kwarta. Sultihan ta mo mga kaigsuonan. Pila ka milyon, pila ka bilyon ang naggasto sa nagalain nga mga building sa ubang mga nasod sa kalit lang na wagtang og napukan. Lahi na ang panahon karon. Kinahanglan na ang pagseryoso sa pagtuo sa Ginoo. Ako nagtuo nga ikaw nga naminaw karon naa kay pagtuo. Siguruha nga kanang imong pagtuo ang Dios na himuot ni ana. Ang Dios na himaya ni ana. Kay kung nahimaya ang Dios sa imong pagtuo nga nagtuo ka nga naa gyud siya igsuon ko sa Ginoo, dili ka niya biyaan, dili ka niya talikdan. Hinumdumi ang mga pulong sa Dios, makigbatok ang Dios sa mga taong dautan. Ikaw ug ako tudloan ta kung unsa ang kinabuhi sa taong dautan, kung unsa pud ang kinabuhi sa taong matarong. Kay ang taong matarong dili gyud na niya pasagdan ug dili na niya biyaan ug dili niya talikdan. Yes, ang balaang kasulatan miingon nga si Jesus mianhi alang sa mga taong makasasala, pero wala na ilaing pang Hesus nga mobalik aron ikaw pangitao ni Jesus. Munang ako nagdasig kanimo. Ayaw na pagpabilin sa sala. Ayaw na pagpaulipon ni pagpailalom sa sala. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan ang libro sa Roma kapitulo 12. Ug ako ning gihanay pag-ayo mga kaigsuonan sa akong pagpamalandong niini. And then ang Holy Spirit kanunay nagapanulti og alang kanako ug alang kanimo kanatong tanan. Ang una mga kaigsuonan diha sa Roma kapitulo 12 unsay kalahian diha sa pagpangalagad sa tao og sa Ginoo. Unsa usab ang gikinahanglan niini. Kay ang Roma 12 mga kaigsuonan kung imong lantahon ang Biblia, dili lang kay kun imong lantahon, imo gyud na dapat nga lantahon ang Biblia. Imo gyud nang basahon mga kaigsuonan. Kay kita mga kaigsuonan gitagaan tagkaalam labaw sa mga hayupan, itagaan tagkahibalo labaw sa tanang nilalang sa kalibutan. Kanang kaalam og kahibalo nga gihatag sa Ginoo, gihatag na nga may kapuslanan. Og aron mapuslan na, gamitan na sa pulong sa Dios. Okay no, sa mga awit makalangit ato na nga balikon pag paminaw human ining mga pulong sa Ginoo. Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Unang part 1 ni siya. Sunod nga part 2 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 8. Unya sunod nga part 3 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 13. Part 4 verse 14 to verse 16. Part 5 verse 17 to verse 21. Alang sa mga nagtuon sa pulong sa Dios, sundan ninyo ni. Kay ilabi na sa ako mga classmates sa Basic Pastoral, sundan ninyo ni. Kay makahatag ni kaninyog dugang mga ideya kung usaon paghanay sa mga pulong sa Ginoo aron atong masabtan og tin-aw klaro kaayo nga ato ang masabtan ang mga pagpasabot sa Ginoo sa Biblia. Ang gihisgutan gyud dinhi sa tibuok kapitulo 12 sa Roma kining pag-alagad. Mahinungdan ako ni siyang gihatagan og uluhan unsay kalahian diha sa pagpangalagad sa tao. Kanang mangamo bitaw ka, unsa may kalahian kon tao ang imong amo ug ang Dios ang imong amo. Kay speaking about pangalagad is serving. Kanang pagpangalagad mga kaigsuonan gitawag pagsakripisyo, pagserbisyo o gitawag na sa pagsilbi. Kung maghisgot ta sa pulong pagsilbi, pwede na siya nga buhaton nimo sa tao. Kanang moadto ka og layong lugar para mangamo ka. Imong silbihan ang amo
nga maoy magsweldo nimo. Dili sad ka sweldohan kun dili ka kabalong mo trabaho. Magsigir narabay mga kana bitang maid, boy o katabang mura nanoog dili katabang. Dunay mga trabahante nga mura nanood sila'y amo. Sila na magbuot, murag inana na bitaw sila na tig-advice, murag nalimot sila nga sila mo'y trabahante. Unsa man kahay kalahian sa pagpanarbaho sa tao o panarbaho sa tao ngadto sa Ginoo. Unsa may kalahian? Mga igsuon daghan kaayo nga pwede natong makit-an nga kalahian kung mangamo ta sa tao o mangamo sa Dios. Daghan. Unya kung maghisgot tag pagpangalagad o pagpangamo, pagsilbi mga kaigsuonan, doon na siya mga requirements. Gikinahanglan gyud ang requirements. Makapila na nato ni madunggi diri sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Lamang doon ay mga presko nga mga mensahe ug bag-ong mga pagpadayag ang Dios sa matag karon og unya sa panahon nga imuhang pamalandongan ang pulong sa Ginoo. Balik-balikon man nimo nig pagpamalandong matag karon og unya kung mamalandong ka dunay bag-ong mga mensahe ang Ginoo nga mapahaom nga maoy gikinahanglan sa imuhang pagpaminaw sa pulong niini. Sa imuhang pagpaminaw karon maghisgot ta og pag-alagad og pagsilbi kanang magpaulipon ka kana bitang ako rin klarohon kanang ulipon o kanang katabang doon na say kalahian. Ang ulipon mao na say sa in English kung wa ko masayop gitawag sag slaves. Slaves kanang ulipon sa balaod sa mga Hudyo gitawag silag pinalit, binayran. Sa ato kanang binayran pwede na siyang gamitong swinilduhan. Muragyapog inana, no? Pero sa mga Hudyo, sa karaang basahon sa Biblia, that is that Old Testament, daang kasabutan, kung ang Biblia magsulti na ganis ulipon, ang gipasabot ni ana sa daang panahon kanang gipalit siya. But ipasabot ang nasod or ang ginikanan diin siya nagikan dili na maoy tag-iya. Dili na siya pwedeng magbuot siyang kaugalingon kay slave siya. Magtrabaho siyang way sweldo, magtrabaho siya nga wa gyoy madawat niya, that is slaves. Lahi sad na nga kanang helper itawag og katabang kay naa magyud na sila sweldo. Unya makahangyo po na sila, makabuot po na sila kung mo trabaho bagdi, muundang ba na sila. Unya kinahanglan na say proseso di sad maayo nga muawol kay naapod sila ato tulubagon. Ang pulong pagpangalagad mga kaigsuonan, simple nga pagsabot makit-an nato sa panahon nga ang tao mo trabaho o manarbaho. Ato ning gamiton nga pulong manarbaho. Kung manarbaho ka, unsa may imuhang kikinahanglan nimo nga kanang di gyud nimo kalimtan sa imuhang pang-apply, that is requirements. Unya mga imong mga identity, imuhang mga kanang mga information about sa imong kinabuhi kinahanglan dad-on gyud nimo na. Unya unsa may mga requirements sa company, sa balay ba ka nga nag-apply og mahimo nga katabang aron mag-alagad ka sa maong Pinoyanan o mag-alagad ka sa among pamilya, naagyo na sila mga requirements o kinahanglan sa mga requirements kinahanglan imo gyud nang tumanon o niya inigsud na nimo tudluan ka unsay mga rules and regulation. Dunay mga rules nga gikinahanglan nimong tumanon, gikinahanglan nimong likayan. Inana na siya. O niya ang kalahian mga kaigsuonan, maghisgot tag rules and regulation naagyapo na sa pag-alagad nato sa Ginoo, labaw pa kahigpit kay naay standard ang Dios. Unya dili parihas sa kalibutan. Ang kalahian mga kaigsuonan sa pagpangalagad sa tao diha sa tao ug pagpangalagad sa tao sa Dios, mga kaigsuonan una diha kanang kung mangalagad ka diri sa tao na ay mga sipsip,
pwede ka makasipsip. Ang tao pwede ka makasipsip. Kanang usa man nang sipsip sa laing term ga no. At ingon ta usa man nang sipsipod. Kana bitang palapad og papel. Diri sa kalibutan mga kaigsuonan, lain-lain mang mga nasod imong adtuan o lain-lain man nga mga pamilya imong silbihan aron mahimo kang katabang, mahimo kang alagad. Naagyoy sipsip. Naay sipsip. Kana bitong ang kuyaw ra ba sa mga sipsip mga kaigsuonan. Kanang murag maoy amo. Maoy magbuot sa iyahang mga isig kaulipon. Isig ka kuan kanang trabahante. Kuyaw ka ina nga kana bitang sip-sip mga igsuon na may mga nagkumpos gani ana. Sip-sip sa amo. Pero kung mga lagad kas Ginoo, di madalag sip-sip. Na di gyud madalag sip-sip. Dili magamit ang pulong sip-sip mga kaigsunan kung mga lagad kas Ginoo. At ang paminaw ning sip-sip sa amo ha. Ato ra ditsohon. Ito sa aking isip, bakit may mga taong sipsip? Nganong no ako no'y taong sip-sip. Ako ra ning gikuha Iniisip. Kaugalingon ra ko no'y Ginoo na. Lagi sa amo. Muna'y nakalahian mga kaigsuonan. Kung mga lagad ka sa tao, kung ikaw tao, mga lagad kag tao, kanang pwede ra nga ang imong kaugalingon ra hunaon, bahala nag-ubang mga trabahante. Imong isig ka trabahante. Maluoy kayo mga kaigsuonan kon tinarong ang imong pagpanarbaho niya makakauban bitaw kag sip-sip o niya. Ang problema pag yung kung naa ka sa gawa sa nasod, kanang naa bitaw ka sa abroad, maayo man ang arira ka sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Subinan, labi nag-arira ka sa Sibog, taga Sibura ka, ay nganog, iuli man nato ng katunga. Ngano mang, muhapde lang. Pero ang problema ana, kung duwa ka sa gawa sa nasod, o niya ang imo makauban sip-sip, but ipasabot, ang sip-sip mga kaigsonan ang ipakita sa kanta, matod pa, kaugalingon regunauna. Nakadikit. Lagi ra ko nakadikit sa amo. May pamana makuha sa amo nila. Di niyo ba alam na kawawang sinumbong nyo? Tinanggal ng amo sa trabaho. Tanawa, kanang naay mga sip-sip, muna'y usas mga kalahian mga kaigsonan. Ako rin nga hisgutan mga kaigsonan. Kung mga lagad ka sa tao, may posibilidad nga naay sip-sip diha. Pero mga lagad ka sa Ginoo, sultihan ti ka, wagay taong pwedeng sip-sip. Ano man, mga lagad gani ka sa Ginoo, ayaw hunaona ang imong kaugalingon. Una-una ang mga saad sa Dios. Nga dili lang dapat ikaw mo'y makaangkon, kundili imong pamilya ug ang mga tao diin ka gipadala. Wala gyoy kanang sip-sip mga kaigsuonan. Ngano man, kay ang Dios dili gyud malimbungan. Una sa tanan ang atong Dios nga gilagan, hustisya siya. Speaking about hustisya mga kaigsuonan, unsay imong gibuhat na nakit-a na niya. Dayag na sa Dios, bisan ang gibuhat nimo sa pinakatago. Dayag yun na sa Ginoo. Mao bitaw ng hustisya ang Dios. Naarag yun sa Dios ang hustisya. Diri sa tao, wahi hustisya. Ang naa sa tao mga kaigsonan, ang makapabor-pabor kanarag yung konsensya. Hustisya o konsensya, pertirag yung layo kung makaamong ka o makakauban kang way konsensya, wag yun ay hustisya. Layo kayong hustisya kaysa konsensya mga igsoon. Now, diha sa Ginoo, sa mata sa Dios, kung giunsa nimo paggamit ang imuhang kusog, imong abilidad, imong talento, ang tanan nga na nimo,
mapasalapi mabahandi man, mga kabtangan man, kung giunsa nimo ni paggamit, sultihan di ka, kung wa ka magbasag Biblia, kanang tanan nakit-an na sa Dios. Maubitaw nang diha sa Biblia mga kaigsuonan sa Ecclesiastes pa lang kapitulo 12, diha sa bersikulo 14, ako ning tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ang Dios muhukom siya, muganti siya, sumala gyud sa atong mga binuhatan, o giklaro sumala sa mga binuhatan sa tinaguan og sa dayag. Tanawa, hukman sa Dios ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini og dautan. Dire sa pagpanarbaho og pagpangalagad nimo sa tao mga kaigsuonan, ay kung sip-sip palapad og papel mga kaigsuonan, luoy lagi kaayo tong di kabalong mo sip-sip. Nya ang tao agunay kalibutan kung tinuod ba. Wa naman ay kalibutan, labi na kung ang imuhang agalon, for example, ikaw mo'y nanarbaho, nangamo ka, nagsilbi ka, nangalagad lang ka diha sa maong Pinoy anan. Unya kanang imong amo perting bisiha. Unya imong kauban ba kaharon perting sipsipa. Ikaw lagi makaluluoy lagi kay ka. Nah, makaluluoy kay ka kung ang imuhang mga kauban sip-sip. Unya, labaw nang makaluluoy kung naakas abroad. Ngano man, kay ang imuhang kasing-kasing maapektuhan, ang imuhang kanang pagbati, muhari dayon ang kaguol, muhari dayon ang kanang murag masuko, murag pugdi, kay wala lagi kay murag sa Bisaya pa, wa kay ikabaw, wa kay bawot. Di sad ka pwedeng maka sip-sip kay bawal po na, labi na kung naakas Ginoo. Unsa may angay nimong buhaton ana? Kabalo ba ka? Patasi ang imong panahon sa Ginoo. Seryosoha ang pagpangaliw po sa Ginoo niya. Paghatod og mga pre-request sa mga alagad sa Ginoo. Pastor, iampo ko. Unya, maibutang yun nga mauni imuhang pre-request, imong sitwasyon, og ang mga alagad sa Ginoo magampo alang nimo, tabangan kas Ginoo. Kay ang Dios naminaw na sa mga pagampo sa taong matarong. Namati na sa mga pagampo sa mga alagad sa Ginoo. Ang atong Dios nga gilakaran. Unya, imo nang dawaton nga naa na sila. Kay kung dili na nimo dawaton mga kaigsuonan, mura ka nagmuutong. Munay nakita o gipakita sa Ginoo samtang namalandong ko sa kalayan kanang mga ngamo ka ug magsilbi kag tao kaysa mangamo ug magsilbi kas Ginoo. Kay dili ka pwedeng magsipsip. Nya wala pug yung sipsip, speaking about serve God, wala pwedeng magsipsip. Ngano man, dili lagi sama sa tao ang Dios. Dili siya pwedeng maulog-ulogan. Dili siya pwedeng kanang malimbungan. Nakit-an ta niya. Kinsay tarong, kinsay maayo, kinsay nagtinarong, kinsay nagbinuang. Bisan ikaw sa imong pagpaminaw, nakit-an kas Ginoo. Kung iampot ka nga Lord, susiha, kining bayhana, susiha, kining tawana. Yes, susiyon kas Ginoo. Kaya nga naman, ang mga alagad sa Ginoo, nga muhangyo nga tos Ginoo, dili na niya balibaran. Kay saad na niya. Mo na niingon si Ginoo Hesus bisag unsa inyong pangayoon. Pero gina-address lamang na ni adtong mga tinun-an ni Jesus. Kung ikaw tinun-an ni Jesus, tanan nimong pangayoon, buhaton na sa Ginoo. Kaya nga naman, dili man po na magpatakag pangayo. Kaming mga pastor o kaming kitang mga lagad, kitang mga tinun-an or mga followers of Jesus Christ, kabalo po ta nga, dili ta pwedeng magpatakag pangayo. Dili Kay kabalo ang Dios sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Kabalo ang Dios sa kondisyon sa atong nauna, nasayra niya ang tanan. Sultihan ti ka sa gisulti ni Jeremias, diha sa libro sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 10. Ang Ginoo nagsusi na sa atong nahuna. Nag-usisa na sa unsay sud sa atong kasing-kasing. O gantihan niya ang tao sumala sa iyang pagkinabuhi. Gantihan niya ang tao sumala sa iyang buhat. Sumala sa iyang nahimo. Mao na nga kalahian sa pagpangalagan.
Now, ang mga gikinahanglan mga kaigsuonan, siyempre, diri sa pagpangalagad sa ang tao, mga lagad og tao, kung mulapas na gani isa sa rules and regulation, o kira ang amo nga buot-buotan, kana bitaw na ay mga buotan nga amo nga tagaan kag chance, pila ka chance, pila ka chance, pila ka chance. Okay, mo ingon dayon ang tao, tagaan lang nato ang chance. Kung naabitaw mga katabang, kaabag diha sa ilang Pinoy-anan unya makasala, ilan nang ipatawag, dayon kung mga igpasaylo, ilang pasayloon. Pero sa magsigi na gani na mga kaigsuonan, kana bitaw, doon na gyud mga amo sad nga pasayloon tuod pero papaulion. Gipasaylo na tika. Pero ugma di na ka makatrabaho ha. Ay nagbalik. Pero naapoy mga amo nga kanang makasaang ilahang trabahante, ila dayo nga ilarang pasayloon o ni erala pong patrabahoon. Pero naapoy uban, wa pa gani kasala, lupig pa'y nakasala, bunogo na. Kabantay mo anang mga naaspos sa FB nga maghilak taon ng uban. Tabangi ko, tabangi. Maluoy taon tang maglantaw. Magkadusingot, hilak, luoy, murag kumuto ni mong kasing-kasing. Muna nga mga kaigsuonan, kanang lahi yun kung mga lagad ka sa tao, dako kay kalahian. Pero kung mga lagad ka sa Ginoo, mga kaigsuonan, timan ini siya, hinumdumini, dili ka pwedeng makapalapad sa imong kaugalingon or makapalapad sa papel para sa imong kaugalingon. Kay ang gipakita diha sa tanang mga lagad sa Ginoo, sa requirements pa lang ni Jesus, klaro na kaayo nga sa atong kinabuhi kung mga lagad tas Ginoo, kinahanglan patay na tas atong kaugalingon. Patay na tas ato ang mga pangandoy nga kalibutanon. Kinahanglan kaantigutang mubalibad, kaantigutang kanabitang mupugong. Mateo Kapitulo 16, 24, Lucas 9, 23, dunay mga requirements nga gibilin si Jesus diha. Alang ni adtong gustong mga lagad samahan, before ka mga lagad himuon usa kang tinun-an. Praktisan ka pag-ayo, kanang tudluan ka pag-ayo, himuon man kang tinun-an. Paeskwelahon usa ka kumbaga before ka tinud-anay nga mga lagad sa Dios. Sa pag-eskwela pa lang na anay mga requirements. Ingon si Jesus mga kaigsuonan, kinsa katong buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Kinahanglan kaantigo na siyang mudili sa iyang kaugalingon, mubalibad sa iyang kaugalingon. Magpasan sa siyang krus ug musunod kanako. Then kung makapasar ka atubangan sa atong Ginoong Hesus, takos na kang moatubang diha sa presensya samahan. Munay tinuod diha sa pagpangalaga, doon na gyoy rules and regulation, doon na mga requirements. Kung doon na mga requirements ang mga company nga diin ka pwedeng ma-apply aron sa pag-alagad o kaha mga Pinoy-anan sa mga naahan, naa na sila mga requirements. Labaw na nga na requirements kung maalagad ka sa Dios. If you serve God, kinahanglan makomply nimo ang mga requirements nga gibilin sa Dios sa Biblia. Dili gani basta-basta about sa pagsimba, paghalad, pag-alagad sa Ginoo. Dili na siya basta-basta. Muna diri sa atong programa mga kaigsuonan, diri nato mautingkay kung unsa may mga gikinahanglan. Unsa may mga gikinahanglan mga kaigsuonan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Diha sa Roma 12 mga kaigsuonan, duha ka bersikulo nga ako ning hanayon diha sa ato ang panag-uban o sa atong panag-uban karon. Versikulo 1, versikulo 2. Ang versikulo 1 gipakita dinhi ang pulong pag-alagad do na gyud trabaho. Ug diha sa trabaho kinahanglan imo siyang i-maintain, ma-maintain nimo ang gitawag mga requirements. Sama gud sa magmotrabaho ka isip sundalo. Dili ka matawag og sundalo og dili gani ka
pwedeng maka pangsyon sa imuhang pagkasundalo kung wa ka uniforme. Kanang uniforme mga kaigsonan, dako kay nagbinsahe. Labi na sa ato ang mga opisya sa mga kapulisan. Dili na sila pwedeng mo dakop mga kaigsonan. Dili na sila pwedeng usay tawag ana kanang mutubag og mga alarma kung wala na sila mag-uniforme. Gawas lamang kung naa sila kanang bypass nga himuon. Kaya naaman po na sila nagsunod na sila kanunay sa balaod. Maubitaw na nga kung unsa ka istrikto diha sa ato ang gobyerno o kaha sa dinis sa kalibutan, unsa pa ka instrikto ang Dios. Ang problema, imo ba ning nasayran? Kung imo ning nasayran, imo ba kining gina-examine, ginasusi? Atong hinayumduman mga kaigsuonan nga dili tanang nagsimba kay ang pulong pag-alagad nagsintro na sa pulong pagsimba. Dili gyud ka pwede nga moingon nga nagalagad kas Ginoong sa pagtuo lamang. Kay daghang kay mga tao nga naglimbong silang kaugalingon nga nagtuo ng alagad, pagtuo lamang gialagaran nila ang Dios. Dili man na siya maoy gipakita sa Biblia. Kung muingon kang nangalagad sa Dios, ang gisintro diha pagsimba. Ang rason nga nung giluwas sa Dios ang mga Israelita, diin na ulipon ang mga Israelita 4,000 dito sa Ehipto. Ang rason nga gipakita sa Dios kang Moses, nganong giluwas niya ang mga Israelita aron mag-alagad ang mga Israelita sa Dios. Unya, before sila magkasulod sa yutang saad nga maong Kanaan, diin didto sila mag-alagad sa Dios, gitistingan sila pag-ayos Ginoo. Gitudluan sila pag-ayo. Wala sila paagia sa laktod nga agianan. Gidala sila sa Ginoo sa tuyok-tuyok sa mga desertong mga lugar, diin makakaton silag pasensya. Makakaton silag pailob. Maubitaw na kung dunay mga kalisdanan sa imong pagpangalagad sa Dios, ayaw i-question sa Ginoo. Kay ni anang mga panahon na gitudluan ka kung unsaon paggamit ang balaang unsaon paggamit nimo ang bunga sa balang espiritu nga usa ni ana ang pailob. Kinahanglan mo gawa sa imong kasing-kasing ang kinaiyang mapailubon, ang kinaiyang mapaubsanon. Unya hinumdumi nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, magtuyok ang mga pagsulay. Bisan asa kalingi, naa ang mga pagsulay, naay mga tentasyon, unsay imong buhaton, ilingiw pod ang imong naong sa mga pagsulay. Kung naay mga pagsulay diri, idi ari kas tuo. Kung naay pagsulay diri tuo, ari kas wala. Ayaw itutok ang imong mata sa mga pagsulay. Itutok ang imong mata sa mga saad sa Dios. Maunay, angay natong i-apply sa atong pagpuyos kalibutan. Ayaw question na ang Dios or imong kaugalingon nganong nangalagad ka nga naay pagsulay. Kung mga lagad kas Ginoo, di gyud na pwedeng may pagsulay. Kay diha sa mga pagsulay mga kaigsuonan kos Ginoo, diha nimo makatunan kung unsaon nimo pagpagawas o unsaon nimo paggamit ang pulong pagkamapailubon, ang pulong pagkamapaubsanon. Kung naa kay pagsulay mga kaigsuonan sa imuhang pag-alagad sa Dios, dapat kang maglipay. Kay walay pagsulay nga dili mahuman. Timan nini siya. Walay pagsulay nga dili mahuman. Naag yun ay katapusan, maubitaw nang naikantang lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, do na may utlanan. Human sa utlanan sa mga kasakitag mga pagsulay, ang gipakitas Biblia, blessing.
Kung kanunay kang nangayo sa Dios og panalangin, andamang imong kaugalingon nga moaki gyud kag pagsulay. Sama sa mga Israelita, 400 years silang nagyangungo, nagmulo sa ilang sitwasyon. Nadunggan sila sa Dios. Unya, gisaaran sila sa Dios og Kanaan. Nga dito sa maong yuta, punog, dugos, gatas, og dili na sila magproblema unsay ilang kaunon. Pero miagi silang mga pagsulay. Walay nakasulod sa Kanaan nga wala makalabang sa mga pagsulay. Dapat mo labang yung kas mga pagsulay. Naamang kas kaloyaw is normal. Naamang kas kalisod. Tanawa sa dili tanang kalisod tungod sa pagsulay. Ayaw isipa nga ang tanang kalisod tungod na sa pagsulay. Gisulayan ra ko Lord nga nung lisod ka iron. No. Tanawa sad kay basig bunga nas imong pagkatapulan. Or bunga nas imuhang pagkadakog. Kay kanang pagkahakog mga kaigsuonan, hinumdumi ang giingon, okay, pangitao nato. Naaman siguro na sa panultihon. Panultihon kapitulo, ako ning tan-aon diri ha. Panultihon kapitulo 11, versikulo 24. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag or pagpanghatag, apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw sa angay unta, niyang ihatag apan nag-anam hinuon siyag kakabos. Ayaw tuuhi nga nakabos ka karon, gisulayan ka. No! Dili tanan nga sitwasyon kabos ka karon, gisulayan ka. Pasigbo nga raponas imong kahakog. Kanang imong pagkakuripot. Kay ang prinsipyo sa Dios nga gibilin diha sa Biblia, kinahanglan imong subayon. Deuteronomio kapitulo 28, 1 hangtod sa 14, kung makita na nimo sa imong kinabuhi, dili ka angay maguol. Kung naamay kagutom, do na may kalisod, dili ka mamatay sa kagutom. Si David mga kaigsuonan kung imong lantawon. Naasay mga panultihon nga miingon siya, gikan sa akong pagkabata hangtod karon ngan tigulang na ako. Wa pa ko kakitag taong matarong nga nagpakilimos. Wala pa ko'y nakitang tao nga nagpakilimos. Kanang nanghangyo ba? Mao na nga, kung naakas kalisod, naakas balatian, naakas bisan unsang klase nga sitwasyon nga mayon kang basig pagsulay rani. Ayaw nang basi-basi. Dapat kitang mga Kristohanon, dapat ikaw nga nagtuog Dios, kabalo ka nga magpakisayod, kabalo kang mo eksamin sa imong kaugalingon. Ayaw nang basi-basi. Kay daghang na kuan nang akalang-akala. Dili na kanang makaayo gyud nimo. Kanang mo yung kang abi nako basin. No, ayaw na pag gamit anang mga pulunga. Ayaw ihatag ang imong kaugalingon nga maunay imong sitwasyon. Nga nabuhi ra kag basin. Nabuhi ra kag panghinaot. Unsam nang panghinaot? Kanang pamasin. Ayaw nang pulong pambasig ko anrani. Susiha. Kung nagkasakit ka, kung panalitan, nagkasakit ka, atay. Di man na pwedeng mayong kang, simba ko pastor. Sige day kag bisyo. Nya, sige kag pangayo og Lord, mga ayo ra untag lawas. Ikaw ra may kanang uksalain pang inistoryahan, kanang lalom nga pinulungan, kanang sakit-sakit nga pinulungan, ikaw ra nagbinugo sa imong kaugalingon. Pwede di ay na nga mangayo kag maayong panglawas o niya wala tarungan nimo pagdumala ang imong kaugalingon. Pero kung gidumala nimo ang imong kaugalingon, kaon kag sakto,
sa oras nga sakto ning kaon ka, wa ka magpapusmo-pasmo, simpre lisod sad kaayo nga magkasakit kag ulcer. Kung magkasakit kag ulcer unya kaon kag sakto, oras sa pamahaw kaon kas paniudto, kaon kas panyapon, yan napay snacks, nya nag-ulcer gyapon, naanay mga pagsulay. Pero kung nagkasakit kag ulcer, kay ang imong pamahaw na imong panyapon, unya mayon ka nga gisulay ra ko ani. Ay, binugo na. Kana binugo na siya. Pagpangilad na sa kaugalingon. Mao na nga, hinumduman nato mga kaigsuonan, okay, focus ta sa gitawag pagsulay, testing sa imong pag-alagad sa Dios. Dili ka mahimong takos og angayan nga moalagad sa Dios kung wa ka kaagig mga pagsulay. Hinumdumi ni siya. Dapat makaagig yun kag mga pagsulay. Taliwala sa mga pagsulay, eksamina nganong miabot na nimo. Kung naakas kalisod karon, unya kugihan ka kaayo, check. Nagmatinud-anon kas Ginoo, check. Wow. Ayaw ka loya. Ayaw ka guol nganong lisod ka. Kay gisulayan ra ka ana. Gihatag na sa Ginoo, gipasinati na sa Ginoo aron makakaton ka nga mahimo kang kontento unsay naa nimo. Kay dili man ka makatugkan nga kontento ka kung dili ka makaagig kalisod. Kugihan ka, check. Unya nagmatinud-anon ka sa pamaagi sa Ginoo, naghalad kag maayong mga halad. Di ba kung maghalad kag mga maayong halad, ang saad sa Ginoo dili ka kabsan og bugas, dili ka kabsan ang imong panudlanan kanunay nag-awas. Sa Panultihon kapitulo 3, 9 hangtod sa 10. Unya imong pag-examine sa imong gibuhat, naghalad man kog sakto. Check. Unya speaking about ikanapulo, imong gihalad para sa Ginoo, imong gihatag sa Ginoo. Check. Unya ang resulta wala kay bugas, nagkalisod ka. Ayaw i-question nas Ginoo kay kanang panahon na gisulayan ra ka anas Ginoo. That is a trials. Ngano man para makakat-on ka nga makontento ka. Nabisan sa unsang sitwasyon, gidaig nimo siya. Gipasalamatan nimo siya. Nakahimo gyapon ka sa pagsimba, nakahimo gyapon ka sa pagbasa, na-manage gyapon nimo ang tanan. Wow! Tugin lang ka, ikaw takos nga tao nga moalagad sa Ginoo. Pero kung sa imong pag-examine, kugihan ka, nagmatinud-anon ka, mga butang nga imong gihalad sa Ginoo, check. Unya naghatagan kag ikapulo, unya moingon dayon ka nga ngano man ni Lord? Questionon dayon nimo ang Ginoo ba? Dili ka takos nga moalagad sa Dios. Kabalo ba ka ang tinuod nga takos nga moalagad sa Ginoo? Angayan og kana bitawng dawaton sa Dios katong sa tanang sitwasyon nga gipasinati sa Ginoo kaniya. Gibayaw gyapon nimo siya. Mao bitaw ng pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Kanang atong kinabuhi nga naas Ginoo, wala na magpasabot nga wa nay pagsulay. Wala nay kalisod. No. Naaman tuoy kalisod, pero na ang kapagkamalipayon. Ngano man, kontento og na ang pagkadinawaton. Ang Yahweh ra gyud sa tanan mga kaigsuonan, dawata. Tinuod na. Dawata. Tanawa ra gud ang panahon ni Moses. Ang mga taong dili madinawaton. Mailhan nimo ang tao nga dili madinawaton, bagulbulan. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 10, ang mga bagulbulan silutan. Ayaw gyud tuguti nga sa mga pag-examine usa di ay kang taong bagulbulan. Way panalangin nga moabot. Kay ngano man, ang taong bagulbulan dili na kontento. Kung sa tao pa na siya nangalagad, grabe na kasipsip. Nya kay di man siya kasipsip sa Dios, kay kuan man bagulbol na lang. Mga reklamo na lang.
Unang ayaw pagreklamo ha. Ayaw praktisi ang imong kasing-kasing o kinaiya. Nga reklamador kang Kristohano. Bagulbulan kang klaseng Kristohano. Kanang bagulbulan o reklamador kasagaran ana tigpangumpara. Kinsa may Kristohanon nga tigpangumpara. Wa gyud nay lain nga kapadulgan, kalisod ug kalautan. Pero kung Kristohanon kang madinawaton, kontinto ka sa tanan nga ipasinati sa Ginoo. Ang Ginoo magtan-aw nimo, matandog ang iyang kasing-kasing. Ingon siya, kining akong anak. Kasinati nig kalisod. Gidayeg ra gyapon ko niya. Nang kasinati nig balatian, kaguliyang, kagubot. Pero padayon gyapon siyang nag-alagad. Wow. Kung maunay imong kinabuhi, ayaw undang. Ipadayon. Kay gikahimutan kas Ginoo. Panalanginan kas Ginoo. Mao hinungdan mga kaigsuonan kining pag-alagad nato sa Ginoo. Usa sa mga gisintro niini sultihan ta mo. Buhat. Speaking serve God. The word serving kana bitang pagsilbi. Di na pwedeng pulong lang. Makit-an gyud nimo ang buhat ana. Usas mga buhat kung maghisgot ka pag-alagad sa Dios pagsimba. Kung moingon kang nagtuos Ginoo, pwede kang nagtuo nga wala mga lagad. Pero dili na maoy haom nganong gipakataw kas kalibutan. Kay ang tinuod nga haom nganong gipakataw kas kalibutan, mutuo ka niya aron alagaran nimo siya. Dili kay mutuo ka niya aron mangayo ra kaniya. Mutuo ka aron alagaran nimo siya. Unya usas sa mga buhat sa tao nga mangalagad sa Dios kining buhat sa pagsimba. Kung maghisgot tag simba mga kaigsuonan, doon na gyud na sa standard nga kanang gikinahanglan. Dili na basta-basta kay kanang pagsimba mga kaigsuonan naa diha ang pulong paghalad. Anha nimo buhaton ang paghalad. Kabantay mo sa daang kasabutan. Sa diha nga ang mga tao mo simba sa Dios, di gyud na sila pwedeng mo simba kung way ihalad. Sa atong panahon karon, mao bitaw nang sa tanang simbahan na agyunay mga halad. Ang pinakadako ug kana bitang pinaka importante nga halad nimo kanang imuhang kinabuhi. Kay kung nahalad nimo ang imong kinabuhi, imong kasing-kasing, imong nahalad ngadto sa Dios, di na ka mawili sa salapi. Di na ka mawili sa iya sa Dios. Dili na ka mawili sa kinapulo, ikalipay na nimo na ang paghatag. Pero kung ang imong kasing-kasing wala nimo ihalad sa Dios, sultihan ti ka. Bisag ka ng usagatos, bugat na kain na nimong ihalad sa Ginoo. Tinuod na oy. Kwintahon yun nimo ng imuhang kwarta. Kung ang imong kasing-kasing wala nimo nahalad. Kung muingon kang nahalad nimo ang imong kasing-kasing, hinumdumi ni ang tanan nga gipangandoy gipangita ni ana nadala nas imong paghalad sa Ginoo. But ipasabot dili na ikaw mo'y tag-iya kay nahalad naman na nimo. Muingon na ka, Lord, ang imong pagbuot mo'y matuman. But ipasabot ang imong pamaagi mo'y akong masunod. Tanan nga imuhang giisip nga maoy gikinahanglan nimo, wala na'y gibilin para nimo. Muingon na ka, Lord, imo ang tanan. Mao bitaw nang si David. Yes, nihatag siya og pila ka tinulada nga bulawan, maayong bulawan. Sa libro sa Kronikas, kung imong lantaw na mga kaigsuonan, sa pagpangandam nila sa pagtukod sa templo, pila ka kilong bulawan ang gihatag ni David. Mga plata, mga mahalon nga bato, pila ka libo. Grabe na ka mahal. Unya ang mga tao sa nihalad, unya sa diha nga ni ampo nas David, niingon siya, o Ginoo, kining tanan gikan nimo.
Igo ra kaming nag-uli sa mga butang nga imo lang usab. Ug ipasabot, wala tay atoa. Moabot lamang na nga prinsipyo o pagbati kung ang kasing-kasing nimo nahalad nas Ginoo. Maubitaw na niingon si Jesus, higugma ang Dios sa tibok kusog, una-una, kalag og kasing-kasing. Dili nimo ni mabuhat kung wala nimo masurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Maubitaw ng usa sa mga kanang giklaro ni Paul dire sa Roma kapitulo 12 kining pulong pagpanugyan. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. Ingon. Inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan, makapahimuot kaniya. Kining pulong pagtugyan mga igsuon, mauni ang panahon nga imong gisurrender ang tanan ngadto sa Dios. Ang imong kaugalingon, ang imong kasing-kasing, ang imong nauna. Imong ginasurrender sa Dios. Imong gitugyan, Lord, ikaw na'y mugunit ni ini. Imo na kini, imo kini. Kika ni nimo, ug imo ni, ug para ni nimo. Kining akong kinabuhi. Maunay mga tao nga takos nga makaalagad sa Dios. Pero kung musimba ka, unya murag si kinsa kang musimba diha sa simbahan, kanang labinas mga kwartahan, kuyaw ka ining mga kwartahan. Ampinganan, kamong mga kwarta, ampinganan kay mo, pag-ambing mo. Kay musimba mo, unya nindot kay mo og mga bisti, nindot kay mo og kanang mga sakyanan. Unya, how about ang imuhang mga kaigsuonan? Munang dili kanang bitang ampinganan kayo kung kamo mga kwartahan. Pero na ako'y mga kaila nga kwartahan. Na ako'y kaila nga pastor nga ikan Singapore. Kana gyung Singaporean yun siya, di siya ka maglisod gani siya kanang di kay sa haniti sa in English. Ya, labon nang di gyud kabalong mo Tagalog, di pud kabalong mo Binisaya, pero kabalong mo Sinyas. Pero naa say translator ang usas mga anak ni Peter Lim. Kanang nahimo man ko nga tig Bible study sa asawa ni Peter Lim. Mga pila ko katuig nga nag-Bible study gyud sa ilang balay. Nahimamat nako ang bilyonaryo nga. Siyempre, inila kay na sila. Dili lang nako i-detalye gyud pag-ayo. Nagkaila gyud nako ang ilang mga anak side sa ihang original nga asawa, sa iyang asawa gyud. Unya, siyempre dato gyud ka sila. Dato kayo. Unya, gihatagan ko sa Ginoo og kaisog kadasig sa pagtudlo nila. Unya, first time kong nakahimamat og alagad sa Ginoo nga bilyonaryo. Dili milyonaryo ha, bilyonaryo. Lahi ang level sa milyonaryo, lahi sad ang level sa bilyonaryo. Usa ka alagad sa Dios nga bilyonaryo. Kabalo ba mo unsa? Magchinilas ra. Unya, simple lang kayo, mag-short siya. Unya, sa among pagpangaon, kay nagpakaon man sila ato, usa ko gyud nga bisitor ato. Kay siyempre, ako mo'y gihulat. Ako may gihulat nga unsa bangod kong nila nga ilang hulaton. Nga akong gibit-bit pulong ras Ginoo. Pulong sa Ginoo. Dili ra, pulong sa Ginoo. Nganong inana ang ilahang naagyoy mga dato, mga kaigsunan nga, grabe ka mapaubsanon. Yes, tinuo ra. Ang pinakamakaluluoy, wa kay kwarta, hambugiro pa. Mao na'y pinakamakaluluoy. Na ako'y, nahimamat na ako siya. Bilyonaryo ha, dili milyonaryo. Bilyonaryo. Kayang mo palit og isla.
Mga mahalon nga, siyempre, pila na kapilo sa milyon ang bilyonaryo. Ang bilyon, dili, bilyonaryo. Ang bilyon. Ang nahitabo mga kaigsuonan mao ni, sa pagpangaon, na istoryahanay pagin mi sa iyang mga anak, istoryahanay mi na baylo ay mi og mga pulong, hisgot sa pagpangalagad niya usa kay gayon. Ang usa ka alagad sa Ginoo nga nag-short, nagchinilas lang, nagtiniil ra gani diha sa tiles, matulog ra gani kuno tog karton. Nya matulog lang, simple lang kayo, matulog lang karton. Tinuora. Di gyud nimo makit-an nga bilyonaryo di ay. Nya grabe kay makatabang. Pero dili basta-basta nga motabang kay kabalo ba mo unsa? Daghang mga tawo nga imong tabangan, ang imong tabang mahimo noong dautan. Kay nganuman mahimo man silang tapulan. Mahimo man silang magsalig. Mao bitaw nang kun ikaw kwartahan, pangayua sa Ginoo ang kaalam nga kana yung tabanganan nga katong mahimong mapuslan ang imong tabang. Kanang mo resulta bitaw blessing. Samtang nangaon may mga kaigsonan, nakalingi man ko niya nga duha ka bukpinggan ang iyang gikuha. Duha ka bukpinggan ang iyang gikuha. Iyahang gisudlan ang usang pinggan, ang gisudlan niya ang usang pinggan. Ug iyang gibitbit ang kabalo ba mo? Ang usa iyang gibutang dito sa iyang lamisa. Pero ang usa iyang gihatag, giana giporma, wala iana. Kanang giana bitaw. Kanang murag pinaka-importante nga tao iyang gikaatubang. Nya hinumdumi bilyonaryo siya. Sa pastor for you. Kanang murag kog naulaw siya. Naulaw ko mga kaigsuonan pero akong gidawat nganuman akong gidawat siya tungod kay nagpakita siya example, the good example as a servant of God. Pero muna ay mga servant, murag abogado, murag doktor, tan-aon, kapoy kaay ng kuyugan. Inya ang pinakalisod pag yun, nunay kinaiya sa tao mga kaigsuonan nga, wa pa'y kwarta, lisod pa, mura pagharing buaya. Pertig yung pagkapaitag yun. Unya kung ang Dios mo'y magtanawan, naon sa kaha no? Kung ang tao gani magtanaw, lainan, hilasan, manggani, kung ang Dios, usa ka ang Dios. Muna nga, speaking about pagpangalagad nato sa Dios, kinahanglan total surrender. Kinatibukan nga kinabuhi imo nang gitugyan, Lord, imo ni siya. Wala mi amo. Tanan nga ni anamo imo ni ug para imo. Maunay ibutang sa atong una-una pagpanugyan. Ang pinaka-importante, no, di wala mag-ingon nga kining ubang mga pulong nga gisgutan dili importante. Pero ang pinaka-importante nga mauiuna sa tanan nga gilitok ni Pablo, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. Unya kung imong itugyan siguruha nga dawato na sa Dios, unsa may gikinahanglan aron madawat tas Ginoo, siguruha nga imong gitugyan imong kasing-kasing kanang kasing-kasing nga dili dautan. Ang problema sa kinabuhi sa tao, inatugyan ra kung naay mga itugyan rampod kung dautan na kanang wa nay kapaingnan. Isa na mo muduol sa Ginoo kung ipit ng ipit na. Kung mutugyan gani kas imuhang kaugalingon ngadto sa Ginoo, siguruha nga balaan na. Itugyan nimo unya napunog nagbisyo. Dawaton ka nas Ginoo. Tugyan mo nas demonyo ka magkisi ang demonyo. Itugyan na nimo sa Ginoo di gyud na. Takos. Dili na dawaton sa Ginoo. Kanang pagingon, Lord, ako itugyan ako, akong kasing-kasing, akong kinabuhi, akong una-una, ang tanan nga nini, siguruha nga nagkinabuhi ng balaan. Maubitaw nang ang dasig sa Dios gikan sa Old Testament to New Testament, ang balaang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ang amahan nga naas langit balaan man. Kinahanglan ang atong sinultihan, atong batasan, ang ato ang panggawi,
manaama mos abroad, manaamo diri sa Pilipinas, manaamo mos pamilya, ayaw mo paggarag-garag paghinambog. Ayaw. Pagpaubos mo kanunay. Aron makakaton mo sa pagkamapabsanon og balaan nga kinabuhi. Ayaw mo pakighigalaan ang mga tao nga Kristohanon pero grabe ka bisyoso. Takdan mo ana. Maubitaw nang si Paul, miingon gud siya nga pilia ang inyohang ikuyog. Kung naitaong mayong Kristohanon o niya bisyoso, palayo. Ayaw mo pakigsalo. Ayaw mo pakuguhugoy. Kay wala mo'y mahimo anak. Pero kung ang mga makasala ka na mga bisyoso yung tao nga wala makaalagad sa Ginoo, nanginahanglan na sa imong panahon. Pero ka na mga Kristohanon nga bisyoso, wala manginahanglan sa imong panahon. Magsamok-samok ra na sa imong tawag sa Ginoo. Ikaw karon nga naminaw nga naibisyo, nga Kristohanon ka, ambot lang nimo. Balaan og makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Kung moalagad ka sa tao, pwede ra nimo ni siyang kuanon tabon-tabunan, pwede ra nimo siyang palapad lang kag papel, pero dihas Ginoo sultihan ka. Munay kalahian sa pagpangalagad nato sa tao o pagpangalagad nato sa Ginoo. Dili pwedeng kana bitang gamitag sinipsip kung mangalagad ka sa Ginoo. Kay nakit-an kaniya. Sa atubangan sa Ginoo dili na kinahanglan ka ng pakiglantugi, pakiglalis kinsay maayo, kinsay dili maayo. No need na kung sa in English pa. Wala na gikinahanglan. Kana bitang muingon ka nga kuan kay siya. Wala na. Keep silence. Og ipadayon ang imuhang pagdaig sa Dios. Pagpasidungog sa Dios. Ayaw na pagpangumpara, ayaw na pakiglantugi, pakiglalis kung sa mga tao sa imong palibot nga maayo kay ayaw. No, dili na maoy gipangita sa Dios. Ang imong gipangita sa Dios mao ni. Kung dunay mga taong kusog mo pagarpar pasagdahi, ayaw pakiglalis. Pangitaa hinuon ang mga dapit diin maawitan nimo ang Dios. Pangita hinuog mga lugar ug dapit mga kaigsuonan nga masimba nimo ang Dios nga imo siyang maawitan. Ayaw pangitag mga lugar nga kanang makiglantugik, makiglalis kag kinsay maayo, kinsay dili maayo. Hinuon pangitag mga lugar. Hatagi grom ang Dios sa imong kinabuhi. Simbaha siya. Pasalamati siya kay maunay gihulat sa Dios sa imuhang pag-ila niya, sa imuhang pagtuo niya. Gahulat ang Dios nga manugyan ka sa tanang panahon. Speaking pagpanugyan mga kaigsuonan, maubitaw ng kanang mga anak imo nang itugyan. Kung ikaw inahan, kung ikaw amahan na akay anak, imo nang itugyan, imo nang ihalad sa Dios. Mo nay gitawag dedication. Idedikar nimo, idedikit nimo ang bata. Itugyan nimo, Lord, imo ni gunitin ni siyang bata. Magsugod ang pagpanugyan sa dihang na tao ka diha kang Kristo. Og buhatan ni sa matag karon og unya, inigmata nimo, itugyan nimo ang tanan sa Ginoo. Dayon nimong katulog, itugyan. Batasana ang pagpanugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Siguruha nga balaan na, siguruha nga nakapahimuta sa Dios. Ayaw itugyan kung dili na siya balaan, kay dili gyapon na dawaton sa Dios. Kay nganuman hustisya ug balaan ang Dios. Maubitaw ng kinabuhing bag-o. Ang kinabuhing bag-o
Siya ra nga tao nga makasulod dihas presensya sa Ginoo. Na ay requirements. Kining maong mensahe mga kaigsuonan, taas pa man yun eh. Tong oras alas 9:48 naman. Sa ko nang gikaingon, ingon nga naa tas physical, kinahanglan tag management. Oras sa pagkatulog-tulog, oras sa pagmata-mata. Kaganina mga kaigsuonan, human kong nang laba, natulog yun ko. Akong giingnan ako asawa, bis matulog ko. Siya pod nga nagmata, pirtipong lukain nyo siya nga katulugunan ako ganina. Ko sayo ratag panulog, sayo ramig panayapon, nya tulog mo sayo, nya namo ko yung mga bisita. Kay inanig yun ang sitwasyon mo nang matulog yun ang tao, bisag usa lang ka takna or pila ka minuto sa adlaw. Mga igsuon, daghan pa kay kong hisgutan, pero mo na'y siguruha. Kung musimba kas Ginoo, inigpanugyan nimo sa tanan nga naa nimo, kanang isurrender nimo ang tanan, kumbaga dili kita mo'y tagiya. Isipa nga piniyalan lamang tang tanan sa Ginoo. Lord, piniyalan lang ko nimo. Anytime kini akong kinabuhi, bawion ni nimo. Tabangi ko sa paggamit ni ini. Tanan nga naa nako, hiyas, talento, abilidad, trabaho, negosyo, tabangi ko sa pagdumala ni ini sa paagi nga maalagaran og mahimot ka ni ini. Salamat o Jesus. Dapat inana ang ato ang batasan, atubangan sa Dios sa atong kaugalingon ug sa pamilya ug sa mga tawo nga atong kaila. Kining tanan dili ako iyahan ni sa Dios ni tanan ug para ni sa Dios. Kining recording studio, FM station, tanan nga niya dinhi. Isuon ko sa Ginoo para ni niya ning tanan. Piniyalan, hinulaman, sinaligan lang ta sa unsay gipiyal sa Ginoo sa tuwa. Kanang imong trabaho, imong kaalam, imong abilidad, ang talento. O na nga, to set example katong usa ka Singaporean nga bilyonaryo, nakakaton ko niya. Dili na mistil pang makiglalis kas mga tao. Ayaw ato ba nga mga taong naanan sa pakiglalis? Ayaw. Kay wala ka gipakatao para anak. Gipakatao ka aron simbahon ang Dios. Pero hinumdumi, inigtugyan nimo sa imong kaugalingon. Hinumdumi ni siya. Siguruha nga balaan ni. Siguruha nga nakapahimuot kas Ginoo. Ang imuhang baba nakapahimuot sa Dios. Ang imong mga pinulungan, ang imuhang mga binuhatan, ang imuhang kinabuhi, siguruhang nakapahimuot ta sa Ginoo. O gitudluan ta kung unsaon aron makabuhat ta sa mga butang nga malipay ang Dios. Kinahanglan dili ta musuhid sa mga kalibutan. Kinahanglan dili na to isunod ang atong kaugalingon sa kalibutan. Mo na niingon siya des bersikulo 2 nga ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-una aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay makaayo, unsay maayo hingpit nga makapahimot kaniya. Ako mga pagdasig uban sa ako mga paghangyo kaninyo, kining unang bersikulo ug ikaduhang bersikulo pamalandongin ni pag-ayo. Kay kung imo ning masabtan ug imo ning ma-apply sa imong kinabuhi karon og sa unahan nga mga panahon, atimanon ka sa Ginoo 100%. Atimanon ka sa Ginoo. Seryosoha ang imong pag-alagad sa Dios. Kung nagtuo ka, tuo gyud. Ayaw nang hapdi-hapdi lang. Ay nang 50-50% lang. 100% kumbaga siguruha nga 100% ang imong pagtuos Ginoo. Verse 1, verse 2 in chapter 12 mga igsoon sa Roma, siguruha nga nasabtan nimo na. Kung unsay ni sikat sa kalibutan ayaw sunduga.
Kay wala ka gipakatao aron sikat kas kalibutan. Importante nakahimaya ka sa Dios. Bag-uhang imong nauna. Walay laing makabag-o sa atong nauna. Ang Biblia lamang. Ako ning kanunay gisangyaw ang Biblia. Kay diri ko na bag-o, diri ko na usab, diri ko na ayo, diri ko giubanan sa Ginoo. Ang pinakaimportante sa atong kinabuhi wa nay lain ang Biblia. Dasiga ang imong kaugalingon sa pagbasa o pagkinabuhi niini. Kay kung nakit-an ka sa imong mga anak nga kanunay kang nagbasa ug duna ka nagkinabuhi ka niini, masayra nila ni, musudnod na sila nimo. Ayaw pagpahiuyon, ayaw sunduga ang kalibutan, ayaw kaibog sa kalibutan, ayaw tuguti nga maibog ka sa kalibutan, ayaw pagpahiuyon sa kalibutan, hinuon ipabag-o ang imong kaugalingon. And then kung gusto kang bag-uhon sa Dios imong kaugalingon, ang trabaho na animo, bag-uha ang imong panghuna-una. Puna matud pa ni Pablo diha sa Pilipos 4:8, sa katapusan puna ang inyong una-una sa mga maayong butang, sa mga mensahe sa Dios. Pero nakit-an pa ba ni sa imong kinabuhi? Naamang kas kalisod, naamang kas karuhay, naamang kas kawalad o naamang kas kadagaya, sultihan tika, ayaw na ihatag sa imong, ayaw ihatag imong nauna sa mga sitwasyon nga nakakaron. Hinoon ihatag ang imong nauna sa mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios naa diha ang mga panambagon. Ang pulong sa Dios naa diha ang hingpit nga mga pamaagi nga muhatod mudala kanimo ngadto sa panalangin nga way kabutangan. Kristohanon ka, nya kusog ka kay manaot. Kristohanon ka, kusog ka kang makiglalis. Ayaw na pakiglalis, ayaw na pagpangdaot. Just keep silence and make prayer to God. Kinahanglan maghilom ka, kay ang gubat dili atoa, gubat nis Ginoo. Ang atong trabaho pagdaig lang niya, pagsimba, pero siguruha nga inig simba nimo balaan ka. Ang imong buhat nakapahimaya sa Dios, nakapalipay sa Dios, kay sa panahon nga muduol ka, abli ang kasing-kasing sa Ginoo, nakit-an kas Ginoo sa gikinahanglan nimo, kaya nang ihatag niya. I hope and I pray nga sa imong pagpaminaw gihikap kas karon sa Ginoo. Nakit-an ka sa Ginoo samtang namati ka. Aniha ako Ginoo, nagapaubos. Nakit-an kas Ginoo mga kaigsuonan, hinomdumi ang Dios nga ato ang gialagaran o gisangyaw nining taknaa. Naa siya karon sa ato ang panag-uban. Kay kining programaha dili ako Kumuingon mo, God bless your ministry. It is my ministry. Mauni ministry ni Jesus. Trabaho ni Jesus, gipialan lang tani ini. Gisalig lang ni sa ato ampingan nato ni sa paagi nga siya ang mahimaya. Mga igsuon, uban sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw, si Shine FM 101.3 og 95.3. I declare blessing right now. I declare blessing right now. Magapamuhat ang Diyos sa inyong kinabuhi. And also my followers, viewers, I declare blessing sa tanan. Niya ang Diyos, nagapamuhat siya sa ato ang panag-uban. Nagtuo ko nga sa imo kasing-kasing gihikap ka karon sa Ginoo. Nagtuo ko nga sa imo kasing-kasing gitandog ni Ginoo karon. Simbahon ka, simbahon ka. Ayaw
ipakita kung kinsa ka. Ipakita si Kristo sa imuhang kinabuhi. Ayaw ipakita kung unsay imong abilidad, kung unsay imong talento hiyas nga naa nimo karon. Siguruha nga ang imong makita ipakita sa mga tao ang trabaho sa Ginoo. Kay dili nakita ang nabuhi sa tong kaugalingon kun dili siya na. Kahayag sa kangit-ngit, O Diyos, wasama ka. Usa ka pulong nga akong ika-advise ninyo. Katuni ang pagkakontento. Kay kung kontento ka, nagpasabot na nga ang tanan ginatugyan na nimos Ginoo. O Diyos, wasama ka nimo. Diyos na nagkapamuhat, Diyos sa milagro, matinod adol kahayag sa kangit-ngit. O Diyos, Hinumdumi, wasama ka. tila lang takatuig sa kalibutan. Human ni ining tanan, wala na tay mabuhat bisan usa. Naanatas kapahulayan. Samtang may panahon ug may kinabuhi pa. Siguruhon na to nga naakaalagad ta niya. Siguruhon na to nga nahimayag na pasidunggan na to siya. Mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shine FM 101.3. Mga tigpaminaw sa Shine FM, mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shine FM 95.3. Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City. Padayon mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Uban sa ako mga kaigsuonan sa aktual nga live ug sa mo replay niini. Sa ngalan sa Ginoo mag-uban ang Dios kanini. Panalanginan mo sa Ginoo. Naamoy kaisog sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Naamoy kaisog sa pagsunod sa iyang mga mensahe. Ayaw mo pagpakiguuyon sa kalibutan. Hinuon paningkamuti ng imong kinabuhi si Kristo ang makitaan. O Diyos, wasama ka nimo. Tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anong kahayag sa kangit-ngit. O Diyos, wasama ka nimo. Mag-ampot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imuhang mga pulong nga nagpahinumdum ka na kung unsay angay namong buhaton, kung unsay angay namong paningkamutan. Tabangi kami nga ang pulong nga among nadunggan amo kining ma-apply samtang naapami sa kalibutan. Padayon ka nag-bless ka namo sa imong mga pulong, tabangi ug uban ni kami. I declare blessing right now, anointing sa matag usa ilabi na sa mga kapastoran nga nagsunod ini mga programa. Ilabi na sa tanang mga leaders, mga pastor nga nagsunod niini. Ug sa tanan ako mga kaigsuonan nga nagtuon sa imong mga apo. Kami tanan magkahiusa sa pagdaig, paghimaya kanimo. Salamat Lord sa imong pulong panalangin. Salamat Lord sa imong tabang ug pagkiguban kanamo. In Jesus name. Amen. Okay. Man makita, ikaw nagalihok. Wala kong man mabati, ikaw nagalihok. Wala ka ni hunong. Akong mga anak, mga kaigsuonan, nag-order siya drums. Niya, nagpapalit yun na sila electronic drums. Salamat sa Ginoo nga nag-abot ganina. Niya, practice din silang duha, puli-puli din silang duha. Niya, before ko kanang maghulat yun na sila nga matulog. Di sila matulog kung di pa ko matulog. Muna nga last 10 naman, mga kaigsuonan, hinahinay na kong panamilit. O ugma, mag-uban-uban gihapon ta sa part 2 na ta. Sa verse 3 o sa ngadto na sa kapitulo versikulo 8. Mo ni atong hisgutan. Unya paki-share sa ato ang programa ha. Ilabi na sa atong live karon. I-share sa imong mga kailag imong pamilya. Kabalo ko nga mamuhat ang Dios sa ilang pagpaminaw niya.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin ka nato oras sa ato ang programa with Shine FM 101.3 alas 10 na sa kagabion, alas 10 sa kagabion. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Kini ing igsuon manamilit na sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Og kung daw na mo'y mga pangutana, daw na mo'y mga mensahe, pwede ra gyud nga inyo kong imensahe or ipangutana sa ako ang FB account Gideon Candelario. Gideon Candelario ka text tawag sa ako ang number 0932638413 0932638434. O dalaygon ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Kiniigsuon Pastor Gideon mo ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah. Paminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Hallelujah. Bye-bye. God bless. Hallelujah. Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah. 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 Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah. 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 Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.